buntag, maayong buntag, kanato nga tanan. Good morning to all of us. Luzon, Visayas, at Mindanao. Ang atong mga oras karon, mga kaigsuonan sa kanginan, oras 4:16 AM. Salamat sa atong nga buhay nga Dios. Maoy nagahatag ka nato o pagbantay sa ato nga papahuway sa kagabion. O karon lain na usab nga adlaw nga gihatag niya kanatong tanan. Sa mga igsoon, kanunay nato nga unahon nato pagpasalamat ang atong buhay nga Dios sa atong pagmatas sa kabuntagon. Mayong buntag sa tanang lumulupyo sa Visayas at Mindanao. Maayong pagmata, uban ang panalangin o gugma sa atong labing gamhanan nga Diyos. Magandang umaga po sa lahat ng lugar sa Luzon, sa Cavite o sa Tuklong Kawit, o sa lahat ng mga lugar sa Luzon. Sa ngalan sa atong labaw nga makagagahon nga atong Dios nga pangluluwas, kaniya lamang ang tanan na pagpasalamat o pagdaig ni inang adapit sa kabuntagon. Sa ngalan sa atong station manager, Reverend Kirion Candelario, nga nakaroon nagapuyo sa Kaluktukan, Sardinia, Cebu City, uban sa kanyang tibok nga pamilya, mga pamilya Dinoyo, ug sa ngalan usab sa atong hit pastor, ini nga David Balok Church, o sa Shine FM 95.3 station, Tanhay City, Negros Oriental, kay Pastor Sapri Romano Candelario, uban sa iyang tibok pamilya, sa iyang mga anak o pamilya-akap, uban sa iyang mahal nga asawa nga nakaroon sa ibang bansa sa Saudi Arabia, kay Pastora Imogen Akap Candelario. Maayong buntag diya, Pastora, diya sa Saudi. Wala ko masayot kung hansang oras diya. Maayong buntag sa tanan nato nga listener sa Shine FM sa tibuok nini nga probinsya, Visayas at Mindanao, ug sa kutob nga maabot ni ine nga on air nini nga Shine FM
Point 3. Uabot man ang problema, Ako mga pag-ampo sa atong nga buhay nga Dios, kapahimulan. kanunay siya nga mag-auban kaninyong nga tanan. Bisan asa man nga dapit kamo moadto. Ang iyang gugma, ang iyang grasya, o pagpanalipod, mag-auban kanato ang tanan. Again, magandang umaga. Good morning, maayong buntag kanatong tanan. Buhod ako sa tilan mo, sinubakan mo. Ako ri ay ang inyong tubos nga lingkod, Pastora Elsie Idanyo. Kalayo ang langit, umamo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang puso, Una sa tanan mga igsoon, iba'y ko. agig pagsugod sa atong nga pagtumbayan ini nga kahanginan o sa atong nga life evening mag-ampo ka sa Ginoo. Mao kini pinakauna nato nga buhaton sa matag buhat kanato, matag lihok kanato. Tungod kay kinahanglan mga igsoon ang pagpanalipon o pag-iya sa atong mabuhi na Diyos pinaagi sa bulong niya o sa banal na Espiritu Santo. Mag-aampo kita mga igsoon ko, atong idugo ang atong mga ulo, atong ihiklin ang mga langyaw nga mga una-una, ug atong i-concentrate diha sa trono sa atong amaan nga makagagaw nga naakaron sa langit. Atong ihatag ang atong una-una kasing-kasing, sintro lamang kaniya. Mag-aampo kita. Amahan namo nga makagagahong Dios nga nagbuhat sa langit o suyuta. Dios ni Jacob, Dios ni Abraham. Amahan, aniya kami karon. Una, nagapasalamat sa matapos sa among nga kinabuhi. Sa imo nga pagbantay kanamo, taliwala sa among pagpahulay sa kagabion. Salamat, amahan, tungod sa imong dakong gugma kanamo. Kanunay ikaw, nag-atiman kanamo, amahan. Pinaagi sa imong bugtong nga anak na si Jesucristo, kanunay namong natagamtaman ang kalipay, kalinaw, o gugma nga gikan kanimo. Amahan, daghang kay salamat sa imong mga gibuhat diri kanamo. Dili ba kami tapos sa imong atubang, pero imo kaming gipili, imo kaming gitagagbili, imo kaming gilawas, amahan. Salamat sa imong pagsakripisyo. Pinaagi sa imong mga bugtong anak na si Jesus, para lamang kami matagdahan o kalawasan o magpasaylo ang among mga kasaiban. Amahan niya kami karon, magdaig sa imong ngalan. Kung naamang kami mga lama sa among mga kinasuluran, kung haa niya amahan, tangtanga kini, pulihi kini Ginoo sa imong mga pulo, pulihi kini sa imong mga
pagmando nga diri sa among nga kinabuhi. Pasaylo kami amahan. Naamang kami nabuhat nga dili o yun sa imong nga kabukudon. Pasaylo kami amahan. Pagasi kami. Upliya kami. Tungod kay wala kami arang mahimo kung wala ka sa buha kinabuhi. Ani ang among mga kasing-kasing o gunahon, amo kaning abulihan. Aron ang imong mga pulong, ang imong mga pagmando, diri ka namo, amo kining nga madawat, ug amo kining ma-apply sa among mga buhat. Nini nga adlaw, Ginoo. Salamat, amahan, sa iyong kaayo ka naman. Ako na ampo, even sa mga katauhan, nini nga dapit, nini nga Visayas at Mindanao, sa mga suking tigpaminaw sa Shiny Beam 95.3, ako mga pag-ampo, mahan. Ikaw kanunay, mag-auban ka nila, nini nga adlaw. Sa ilang atibong pamilya, sa ilang mga pagtrabaho, o kung bisan asa man sila paingon. Ikaw mag-auban ka nila, amahan. Kanunay ikaw mag-atiman, sumatapos sa kanila. Salamat, amahan, sa imo nga gugma. Pag-atiman diri ka na mo, amahan. Ako sab nagpasalamat ug nagampalya kanimo sa tanan ng mga followers, viewers sa FB live streaming. Sa page, tulong mo kinabuhi ko. Sa page, FB live, LC Candelario Edanio, Pastor Sapri Candelario Edanio, ug sa uban pa ang mga anak mo nga nag-share and nag-follow page ni ining nga live streaming. Usa naman ang amo ikapasalamat ug ikutuaw Ginoo. Kami naghugyon, amahan. Nagkahiusa kaming tanan. Aron ang imong gugma o kaluwasan nga gihatag sa matag usa among maambitan. Ginoo. Sa tibuok kalibutan, imong nakita ang tanan. Ug ikaw malipay sa tanang mga katawhan nga mosangpit ug moduol kanimo ug magpasalamat kanimo. Ilabi na ni ining dapit sa kabuntagan. Salamat, amahan. Bisan pa sa akong akbo, tibuok pamilya sa Cavite, sa akong asawa ug sa akong nga duha ka anak, ug sa akong mga kapitbahay sa Tuklong Kawit, Cavite, ug sa mga kaubanan, mga mananampalataya, mga kapatiran natin dyan sa Impact Family, Malagasang si Imos, Cavite. Sa tanan ng mga pastor, mga evangelist, mga teachers, ingon man ang namunuan sa among nga nasod. Gikan sa mga mayor,
mga konselor, o ngadto na sa Vice President, o sa President, o sa tibuok Pilipinas sa among panggoberno. Ako na sa'yo naman nga ikaw nagalantaw sa tanan. Nagapaulan ikaw sa imong mga gugma. Sumagot matagos sa kanamo, Amahan. Salamat, O God, sa imong nga walay puas na pagigugma diri kanamo. Ngayon mo kaning ipatigbabaw ang kalipay, kalinaw sa matagos sa among nga kinabuhi. Tapos ka masimba, pasalamatan. Ano ang among mga kinabuhi ka, Lord? Ikaw magapupot ni ini, Amahan. Kanunay mo mininghinluhan. Okay, patigbabaw ang tinon, nagkugma, gikan kayo mo. Ngadto sa tanang katauhan, tanang kanasuran sa tibok kalibutan. Ikaw lamang ang Diyos na gamhanan, na nakakita sa tanan, tibok kalibutan. Para kanimo ang tanan, para kanimo ang kahimayaan, dungog, para kanimo ang tanan, among Diyos. Dagang salamat sa bagong umaga, pag-una usab nga adlaw nga imong gihatag sa matagos sa kanamo nining tibok kalibutan, Amahan. Nining adlaw, O God, ikaw kanunay magaulahi sa among mga buhat, sa among mga unahon at kasing-kasing, ingumang sa among mga pagpanalti, Amahan ko. Giahi kami, labdagi kami kanunay, pinagi sa mga tulong, ug sa banal na Espiritu Santo, nga mo ay magalikta sa mga kasularan. Limisi kami sa mga amini nga dugo. Aram kaming tanan, magahogyon sa gugma, sa matapusa, nga imong mga binuhat, nini nga kalibutan. Mapagtigbabaw ang nalipay, kalinaw, pakigdait sa tanang tao sa tibok kalibutan. Kaya ang imong gumang ipaulan man, nini nga tibok kalibutan, Amahan. Amo kani, nga pagkakuptan, amo kani, nga padalauma. Kaya tunggal maayo ang imong mga plano, sa matapos sa na imong mga binuhat, nini nga nawong sa'yo ka. Salamat, Amahan. Salamat, Amahan. Ang iyong presensya, maoy, mag-govern sa among ang kasing-kasing o kanahona sa tibok anlaw na Lunes. Bulan karon nga Marso, Pinsa 17, 2025. Kung una-una mo, Amahan, sikat sa among pagkabata, pagka maayo kanimo, dir ka na po. Dili kami makabot ni inyong na panahon na kung wala ikaw, nagawan ka na mo. Maong ang tanan na pagpasalamat
pagpupuri, pagsamba, kanimo lamang namo ihatag. Sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Yesu Kristo. In Jesus' name, Amen. Magandang umaga. Maayong buntag niya. Brother Julon Garces from Cebu City. Maayong buntag. Magandang umaga niya. Sir John Ree Idanio. Welcome ang tanan. Kung kinsa ka to nga gusto mo pag-abot sa kanginan para i-greet na to ang inyong mga mahal sa kinabuhi, okay ra gyud kay mga igsoon, welcome ang tanan. Moray, mo send the message nini nga kahinginan umusawag sa ato nga number 0961-44750-73 o sa atong If the Life LC Candelario Danyo, Pastor Sapri Candelario Danyo, o sa atong station manager Pastor Gideon Candelario. Kami nagkayusa aron kinasing-kasing namo nga maalagaran ang matang usa mapagsumbaya pinaagi sa gugma sa atong abuhi nga Dios nga maoy nagahatag og gahom aron kita magkahiusa mga igsoon ko. Kung namoy mga prayer request, andam kami sa paghatag o pagtagad niin. Dili na to kalimtan nga atong Dios mas labaw sa tanan. Dios siya sa tanang mga Diyos, hari sa mga hari. Siya ang nagmugna sa langit o lupa. Siya nagbuhat sa tanan ng mga nakita nato nini nga nawong sa iyo ka. Mga tanaman, mga kabukiran, dagat man, mga isda o mga ibon, o mga langgam, mga kahayupan, kana ang Diyos mao'y nagabuhat niya na. Ilabi na sa atong mga kinabuhi. Mga kanunay nato ang i-mindset o gibutang sa atong adughan. Wala tay laing alagaran ilon kundi ang atong Diyos nga nakakaroon sa iyang trono sa kalangitan. Ato siyang ilon sa tibuok na itong nga kinabuhi, mga igsoon ko. Matod pa sa iyang apulong sa Salmo 100, kita iyang mga binuhat, kita iyang mga panon. Kita iya mao mga igsoon atong i-mindset na kung unsa man ang nakanato inigikan sa atong buhi nga Dios. Maayong pagtanaw, Pastor Sapri Romano Candelario. Maayong buntag diya, Pastor.
Adlaw karon mga igsoon nga Lunes. Kay takos Og takos atong pag-ampo sa atong buhay nga Dios. takos Sa tanan nga pasalamatan. mag-aadto karon sa ilang mga trabaho. Mga igsoon ko. Sa ilang nga mga selected na mga trabaho. Sa atong mga estudyante karon nga kutob maabot sa Shine FM 95.3 akong mga pag-ampo sa tanan nga mga estudyante gikan sa daycare, kinder, elementary, high school at college nga ang Ginoo mag-auban kaninyo. Ayaw lagi mo kalimot pagtawag kaniya bisan asa ka mo. O sa atong mga mahal nga mga teachers, mga guro, nga maoy, nagahin og naning kamot sa ilang pagtudlo sa atong mga anak. Diha sa mga eskwelahanan sa tibuok Visayas at Mindanao. Mayong buntag kaninyo, sir, ma'am. Ang Ginoo mag-auban kaninyong tanan. Salamat sa inyo nga panahon o sinsiro nga pagtudlo sa mga kabataan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Imong tinan, pagayukuan ug halalan ka. Ihalat ko kanimo sugong mga tinguha ko, paminawa kini. Maamo Ang oras nato mga igsoon, 4:42 ng umaga. Maayong pagsikay-sikay. Inigbalik O ang mga estudyante, ayaw ikalimti. gising-gising na. O ayaw gitalimot. Pagbangon, sa diyang mo bangon ta sa atong mga higaanan, una-una to pagpasalamat ang atong buhi nga Dios. May pag sikay-sikay, mayong pagpangandam. Ayaw ikalimti. Aniya ako. Dat ako, Ginoo. Inigbalik kung iyanin mo. Ayaw Akong itumbaya ang atong mga suking tigpaminaw. Nining ang mga lugar. Mayong buntag sa tanang lumulupyo sa latawan. Sa tanang mga kabahayan diha sa latawan. Mayong buntag kaninyong tanan. Mayong buntag usab sa tanang lumulupyo sa nursery. Mayong buntag sa tanang lumulupyo sa Banmer o sa Takalan. Mayong buntag usab sa tanang lumulupyo sa Kamandag, Tuyupan, Lamuas, Kanghatab, Kangkwi. Mayong buntag sa tanang mga lumulupyo sa Namonbon. Mayong buntag sa tanang lumulupyo sa Pulo, og sa Nausog, og sa Nagtuwad. Sa atong mga suking tigpaminaw sa Shine FM 95.3. Sa tanang pamilya, nga igo, nga akong mauna-unaan, kay tungod kay dugay naman ko nga nakapuyos sa Cavite. Ako mo mangayog pasensya nga sa dugay nga panahon ako nakalimot gid ko sa uban. Mga igsoon ko.
Pero ako na sayon nga ang Ginoo wala malimot kaninyo. Kuno na yung Ginoo nagatiman sa matag usa kaninyo mga kahigalaan o mga kaigsuonan sa kahangina. Naay mensahe ang ato nga igsoon Pastor Romano Candelario ningon siya diri. Maing buntag ya pastora, maing buntag usab ya pastor. Ug sa tubok nimong pamilya. Ningon siya diri. Ug sa tanang mga followers, maing buntag sa tanang mga followers sa Shine FM 95.3 nga kanunay nagsunod ni ini nga station. O sa tanan nga nagsunod sa FB Live Luzon, Visayas at Mindanao. O sa tanan nga atong mga OFW nga naningpalad sa taron sa nagkainlain-lain sulok sa bansa. Maayong buntag, good morning sa tanang mga OFW. Og sa tanang ngayon. Og sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, nga nakaroon na puyos sa Sardinia, Cebu City, uban sa iyang tibok pamilya, o sa pamilya Dinoyo, o sa tanan nga mga pamilya nga nag-aapuyo sa Sardinia. Maing buntag. Greetings from Pastor Sopri Romano Angulan. Good morning, Ma'am Carmen Mahilong Bantige. Maayong buntag diha, sister. Happy watching. Salamat sa atong nga buhay nga Dios. Kaya tungod yun kaniya mga igsoon, ani akat kita karon. Kung wala ang iyong kamaayo, o pag-atiman ka na to mga igsoon, dili ta kasyon nga magkita ta karon. Pero tungod kay maayo ang Dios, nakatiman ka na to. Una sa atong pagpangatulog sa kagabiyon. Huwag man ito masayod mga igsoon, samtang kita natulog, huwag kita masayod sa mga panghitabo sa paligid. Pero sa grasya sa Diyos, upog man niya, kita mga igsoon, lain na pong adlaw nga iyang gihatagan nato, aron kita mahigmat ka mga igsoon. Dako na kayo mga igsoon nga pagpasalamat nato sa atong buhay nga Diyos. Ito ang tanan ng mga evangelist, mga pastor, missionary, kutob sa ako nga mailhan mga igsoon. Pero kanina greetings para gid sa tanan. Ilaban na sa mga nisunod sa tawag sa ebanghelyo, sa mabuting balita, nagikan gayot sa banal na kasulatan, nga maoy, mag-aatag ka na to, o giya, o baga, tubag sa atong mga pangutana, pinaagi, sa kinabuhing walay katapusan. Kita na sa mga igsoon kung magbista sa pulong sa Ginoo, ang tanan lumalabay lamang. Pero ang iyong pulong magalungtad kini hangtod sa kanturan. Ug makaatag ka nato o kinabuhing walay katapusan. Sa Dios ang papuri, pagpasalamat. Igrip ko ang atong amahan nga kaniadto pa kauban pa sa akong amahan nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo niini nga kabukira kay Reverend Alejandro Panaguya Palanas Tanay City. Maayong buntag niya, Reverend
Alejandro Paraguya uban sa imo nga tibok nga kinabuhi ipangamusta ko diha pastor. Salamat sa Ginoo kay nagkita kita kahapon. Ug ikaw man ang pastor nga sikat sa akong pagkabata, ikaw na ang akong namatan. Uban sa ubang mga pastor nga akong mga namatan din kaniadto. Mga ni Pastor Rimina kauban nato sa buhat. Pastor Rimina nga nagapuyo sa Namungon sa iyang tibuok pamilya, sa iyang mga anak, Rimina family, sa atong mga kaigsunan diya sa Namungon Church. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag kay Pastor Argos alias Bakong, gikan kini sa Negros Oriental. Mao ni ang ikoy ano bang sa iyong tibok nga pamilya. Maayong buntag kay Pastor. Ang Ginoo kanunay magauban kaninyong tanan diha. Kay Pastor Nonot alias Kamsaganggal, Pastor Arnolfo Biliagantol o Lumurupyo sa Kamsaganggal, Pastora April May Turan Lumulupyo sa Pilipigan, Paliw, Tanay, Negros Oriental, Pastor George Mananero o Pastora Chinke Panerio, Pilipigan, Paliw, Tanay. O kay Evangelist Royal Amante from Balok, Pastora Sapara Lovely Jane, anak sa atong na pastor, Pastor Sapri o Pastora Emilian Candelario. O sa tanan ng mga kapastora, mga guro, o mga evangelist sa atong mga henerasyon nini nga kapanahonan karon. Mayong buntag kaninyong tanan. Sa mga pastor from Cavite, dahil live tayo sa ating FB, ako na sayon na madungog nila ang atong mga greetings sa Luzon o sa Cavite, mga igsoon ko. Pinaamatapot sa live FB streaming. Akong bigret ang atong mga kaubanan diha, mga pastor. Gikan kay Pastor Larry Monson family, Pastor Nat Paglinawan, atong hit pastor diha sa Malagasang City, Infag family. Kay Pastor Amer Camerino family, kay Pastor Matt family, Pastora ni Nate, Pastor Albert Guzman, Pastor Carl Aguilar, o Pastor Pastora Mi, Pastora Cecilia, Pastora Nulora, o kay Pastora Ime nga from Nae, Cavite, o kay Apostolino nga from Nae, Cavite, o sa akong mga nakaila diha sa Cavite nga nakauban ako sa ministeryo nga gipiyal sa Ginoo sa matag-usa sa aton nga kinabuhi ang pagsangyaw sa maayong balita
nga gikan gyud sa ato nga buhay nga Dios nga nasulat sa Biblia. Magandang umaga sa inyong lahat diha sa Cavite o sa tibuok Luzon. Salamat sa atong buhay nga Dios. Mga igsoon ko. Night greetings. Ang ipaabot ni Sister Carmen Mahilom Bantige ato kaning pagabasahon. Ingan dire, may buntag nimo diha. Og ninyong tanan mga igsoon ko sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imo nga kinabuhi pastora. Amen. Receive. To God be all the glory, sis. Ang Dios lang Diyon maoy maitaas sa ito nga kinabuhi. Kaya sa tinuod, kung wala siya makatag o panahon sa ito nga kinabuhi, I'm nothing. Wala kita mahimo. Kini, gikan na gyud sa Ginoo o kini para ra gyud kaniya. Kay kita moatog langit o kauban niya sa iyang himaya. Mga kanunay, atong tipigan ang iyang mga pulong, dinyo sa atong mga kasing-kasing o sa atong mga unang-una. Atong pagasundon, atong ikinabuhi. Samtang ani apatan ni ining kalibutan na. Mga igsoon ko. Kay nagtanaw ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing. Nagatanaw siya sa atong mga unang-una. Nagatanaw usab siya kung usa ang atong mga buhat, kinaman, hayag, o naasalihin mga igsoon. Atong batunan, nga sa Ginoo walay matago, maubitaw mga igsoon. Atong pangayon sa Ginoo, ang iyang pagmando sa atong ang kinabuhi. Aron, sa matagbuhat nato, mabuhat nato, para nagyot sa iyong kahimayaan. Mag-glorify siya sa atong mga buhat. Dilita. Makabuhat sa mga buhat nga dili niya ikapahimuot. Mabitaw na ang iyang pulong ng Holy Spirit nga mao'y magdikta sa atong kinasuluran. Samtang nagapadayon kita nini nga kalibutan. Samtang kita gaagpata ug lugway sa atong nga kinabuhi ato kaning gamiton para ilhon ang atong buhay nga Dios sa tibuok kalibutan. Isang nyaw ang iyong maang balita, imantala ang iyong pangalan. Kay kini walay katapusan ug moani gayud kita sa kinabuhing dayon nga iyong gitagana sa tanan nga nagpadayon pagtamod sa iya nga sugo o pagmando pinagis sa iyang tulong. Atong pagkahinungguman mga igsoon ko nga ang Ginoo anaara siya nagaulat ka na to. Dili ta maulang mga igsoon. Kung makaingon ta nga I'm a guilt kay nakabuhat ko dili maayo. Ang Ginoo anda mo pag mupasaylo ka na to. Dili ta magaganagan pagduol ka niya. Magpaubos o mangayo pasaylo. Kay nag-ingon ang iyang kasulatan, ang iyang pulong, bisan pa ang imong kasalanan sama sa kapula sa antulanga, tumuduol ka kanako, ug andam ka nga motalikod sa imong nga kasalanan, nagaingon ang pulong sa Ginoo, andam siya mupasaylo. Andam siya muhinlo sa atong mga kasalanan. Ug imot ug iyat ang himon nga mga anak. Amen. Mga igsoon, ayaw yun paghunong, pagtawag sa Ginoo.
Padayon God. Niinig ba kinabuhi nining kalibutan ng mga igsoon, naamanta, nasakop, gikan sa kabanayan, nga nataw ta, nga naanatay sa lahat. Mabitaw gipadala sa Diyos samahan ang iyang bugtong anak nga si Kristo, mapako sa cross, magdusya, magpatigil sa iyang nga dugo, ug sa tubig aron kita mahinlo. Mahinlo ka tong mga tao nga mudol, ug moila kaniya, ug mo simba kaniya, muyuko kaniya. Mahinlo og iyang pasayloon, mga igsoon. Mo dili ta magduha-duha pagduol kaniya. Kung naatay mga nahimo nga mga kasalanan, it is the time nga atong isugid sa Ginoo. Atong ihangyo sa Ginoo, atong ihangad sa Ginoo, atong ipangayo ang pagpasaylo. Aron kita makauban sa iyang mga panahon nga makasugat unya sa iyang nga pagbalik diha sa kalangitan. Ang pulong sa Ginoo, tinuod gayon, wala kini makulang o kini muhangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo, kung unsa ang ipadayag sa pulong sa Ginoo, gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament, mga igsoon, mahitawo ka na. Anak ta, mag-base mga igsoon, kay mauna ni ang manual sa tibok kalibutan, ang Biblia, nga naglaman 66 books. Gusto na to? Nga mabalaan ang plano sa Ginoo nga nang iyang gibuhat ang kalibutan o gibuhat kita. Mabala na to na mga igsoon kung atong paklion ang Biblia nga naglaman 66 books. Kay mao kani banal na kasulatan nga gibilin sa atong mga henerasyon aron mabal-an nato ang tinago ug ang plano sa atong matapos sa kinabuhi, mga igsoon. Mabitaw mga igsoon, ako ra gyud hangyo bisan naataw sa mga panimalay karon, sa mga followers dyan o mga pinanggang listeners sa Shine FM, sa inyong mga tahanan, sa inyong mga panimalay, anaamatay Biblia. Ato kaning paklion, ato kaning tagang pagtagad, ato kaning tagabasahon. Kay dini mga igsoon, tanan atong pangutana, dinhira mga igsoon ang tubag. Di na ta magkinahanglan pagpaminaw kung unsa pa ang mga tradisyon nga nahitabo ini nga nagkalain-lain nga panahon, ini nga kalibutan. Kung gusto lang nato nga kamatuoran, katuwiran, mga igsoon, paklia ang pulong sa Ginoo nga naa karon sa imong panimalay. Magsugod ka sa Book of Genesis hanggang sa Book of Revelation, sa Apocalypse. Mao kini ang una nga libro o pinaka-unahi nga libro kini mga igsoon, mahitabo kini. Walay makulang nini. Atin yung basahon mga igsoon, ug tanang mga questions sa atong mga una-una, matubag pinaagi ni ini. Mabitaw mga igsoon, we are so blessed.
Noong sa panahon ni Jesus Christ, may mga ilan, mga parasiyo, mga sadusiyo, mga nangulos sa mga kautusan na wala maniwala kay Jesus Christ, nga mismo ilang nakita si Jesus Christ, dili na nato hadlang, kundi kita nga mga bagong generasyon karon, mga igsoon, ana man na ang pulong sa Ginoo, kumplito na kana, ato ra gyud pagkabasahon, ato ra gyud nagpagtagad sa ato nga kinabuhi, ato ning basahon paklion ug ato gihangat sa Ginoo nga masabtan nato kini. Aron masabtan nato nga mao di ay ni plano sa Ginoo nga no himot ang tawo, himot ang espesyal sa iyang mga creation, mga igsoon ko. Nabilinhon man kitang tanan sa iyang gingharian. Ang atong oras karon mga igsoon, naana sa 5 AM, alas 5 na ng umaga. Muli, maayong buntag sa tanan na ato nga mga suking tigpaminaw, Luzon, Visayas at Mindanao, sa atong mga pinalanggang listener sa nagkainlaing nga lugar dinis sa Visayas at Mindanao, ug sa kutob nga maabot sa atong nga station FM Shine 95.3. Ningon diri sa pulong sa Ginoo sa Mateo 4:4, ang tao dili nagaingon ang kasulatan mga igsoon, no? Ang tao dili mabuhi sa panlamang, kundili sa matag pulong na usap nga gisulti sa Dios. Nagingon usap ang pulong sa Ginoo sa Salmo 119:105, nagingon diri ang imong pulong mausuga nga magtultol kanako o magahayag sa akong alabyanan. Maubitaw mga igsoon, ato gititigan ang pulong sa Ginoo sa ato nga kasing-kasing o sa ato nga hunang-huna. Ikaw ang akong gusto, ikaw ang akong gugma, ikaw ang kanan, kay ikaw man, kanunay nitinuhan. Kay ikaw man, ang hangin na giginhawa, ikaw Ang atong oras mga igsoon ko, alas 5 na ng umaga. Jesus lamang ang bugtong panding. Ato na usap kita mga igsoon sa pagtumbaya sa pulong sa Ginoo. Noon ang kuna,
Imo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Nga maoy, Sulatan na tingon, importanteng bahagi sa ato nga kinabuhi, ang pagkaon sa ato nga espiritu ng ano. Tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Nagamoy Biblia riya sa inyo, mga panimalay. Kaluwasan. Ato bining pagkapakliyon, oras na mga igsoon na atong tagaagbagtagad ang pulong sa atong buhay nga Diyos. Aging pagsugod, mag-aangklo kita. Bisang kalibutan. Amahan na mo nga Diyos, dili kami matagbaw sa pagpasalamat di kanimo. Dili kami matagbaw, God, ang magpabiling mapasalamatan ka. Tungod kay, kung unsa ang naaga mo, ikan pili kanimo ang tanan. Ang among kusog, ang among mga gininawa, ikan pili kanimo. na ako Usa takos ka nga pasalamatan. Ginoon niya karon, magapakli kami sa imong nga pulong nga nasulat dinhi sa Salmo 121. butang may Ikaw magauna ka na mo sa mga nagasing-kasing abli kini. Aron ang imong mga pulong amo kini nga masagap amahan ug mao kini magaiwag sa susunod nga oras sa tibok adlaw ning adlaw samtang kami magapadayon pagbuhat sa mga trabahoon namo ning adlaw. Nga malayo kami sa mga buhat nga dili uyon sa imong kabubuton. Ang imong pulong ay mag-iwag, ay magparimay ng banal na espiritu sa matag usa ka namo. Aron ang among matagpuhan, mahimaya ka amahan. Salamat sa mga pulong. In Jesus' mighty name, Amen. Sa ngalan sa ato nga station manager, nga mao kini ang nagkanta sa pulong mo pinabuhi ko. Kay Reverend Gideon Candelario, o usap sa ato nga pastor in charge dinhi sa Balog, Lupang Sinilangan, Tanhay City, Negros Oriental. Ako ang inyong ubos nga alagad, labang sa tanang butang. magapaabot o pag-angkot, pagtumpaya da kaninyo sa ngalan sa atong makagagahong nga amahan nga naa sa iyang trono sa langit. Magauban kaninyong tanan, magapanalangin, magadikta, pinaagi sa iyang at pulong o banal na espiritu. Kalinaw, galipay, magauban sa matapos na. Nagikan gayod sa atong nga buhi nga Diyos. Kini maisulat sa Pilipos 4 verse 6 to 7. Ingon diha mga igsoon, ayaw ka mo kabalaka sa tanan ninyo nga panginahanglan. Ginoon, buhata ang mga pag-angkot o pagpasalamat sa Dios. Ug ang kalinaw nga gikan sa Dios nga dili matugkat sa tawo, mao'y mga amping sa inyong mga kasing-kasing o una-una. Ang kalinaw gyud sa Ginoo ang the best. Mga igsoon ko, aron kita magmalipayon sa tibok adlaw nining nga Lunes, mga igsoon ko. Kahayag ko sa pulong mo, naligon ko sa pulong mo, nabago ko ang pulong mo, kinabuhi ko.
Pinabati ko di ay ang atong uban pa nga mga kapastoran. Tulog sa akong una-unaan. Sa mga pastor na sakop sa Namonbon Church. Mga pastor na sakop sa Pan-Ew. Ingon man sa Santo Niño. Sa tanang mga kapastoran diha. Ug sa tanan nga mga kapastoran nga lumulupyo sa bai, sa tanhay, sa Dumaguete, hangtod sa buong Visayas. Nga ang Visayas ay nahati sa duha. No? Negros Oriental and Negros Occidental. Ingon man sa tibuok Mindanao. May buntag kay Pastor Ryan Makasaod. Sa itong mga pastor diha sa Giolngan, sa Plagatasanon, mga pastor nato sa mga taga-Plagatasanon, o mga pastor nga nasa niya sa Cebu City o sa mga kabukiran. May buntag kaninyong tanan. Ang Ginoo kanunay magauban basta matinub-anon kita. Magapadayon ta. Magiging totoo ta. Ato nga kinabuhi. Diha kaniya. Dili basta-basta. Ang ministeryo, mga igsoon ko, pero ini atong gibuhat para sa atong buhay nga Dios. Kaya kitang tanan mga tuglangin. Ato ning nabuhat tungod siyang grasya. Atong una-unaon nga di nato ni mabuhat kung wala ta maaluwas. Kung wala na giluwas. Iya tang giluwas. Mao bitaw nga makinabuhi ta sa iyang mga pulong o sa iyang mga kasubuan. Akong ipaampit kaninyo mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Kaya nga atong oras alas 5:18 na ng umaga. Ato na kini pagkabasahon, pagkapatlion dining sa atong Biblia. Mabasa kini mga igsoon ko sa Salmo 121. Ningon diri mga igsoon ko. Milantaw ako sa kabukiran og nangutana. Kita kini mga igsoon. Ningon diri. Milantaw ako sa kabukiran og nangutana. Diin magagikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Dili niya itugot nga ikaw madakinas. Dili siya natulog. Dili siya matulog ang imong tigpanalipod. Ang manlalaban sa Israel, dili gayon magduka o di matulog. Ang Ginoo nga magbantay kanimo. Ang Ginoo nga nasa imong giliran aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makadaot kanimo. Ingon man ang kadan-ag sa bulan panahon sa kagabion. Kay ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. Gikan karon hangtod sa kahangturan. Amen. Mo kanay pulong sa ato nga buhi nga Dios.
sa akong igsoon. Manoy natan Candelario from Imos, Cavite ug sa iyang atibok nga pamilya. May buntag sa pamilya sa mga igsoon. Dudong Premier Candelario, Manong Prani Candelario, Manoy Marinatan Candelario, o kang Manong Raymond Candelario, o kang Kuya Pipit kay Queen, ug sa akong igsoon diri, ini nga balok, o dito sa Cebu, sa tanan akong mga pagumangkon, maayong buntag sa natong tanan. Sa dagingon dire sa pulong sa Ginoo mga igsoon, ang Ginoo mao ang atong tigpanalipod. Kini mga igsoon kinahanglan katang totoo. Motoo tang walay pagduha-duha. Kaya og magduha-duha ta mga igsoon, magduha-duha usab. Ang tubag. Kaya dipindi man sa ato nga pagtuo mga igsoon. Kaya nasa ibiya ang Diyos kung ang atong pagtuo takmaw lamang. Pero kung ang atong pagtuo nga 100% nakita panalipdan sa Ginoo o 100% puta nga musunod sa iyang mga sugo, magtamon niini magtipik sa atong mga kasing-kasing o una-una, sigurado mga igsoon nga ang tibuok pag-respond sa Ginoo sa iyang dogma o grasya, uban yun kinato. Ningon bitaw diri mga igsoon, ang akong panabang nagagikan sa Ginoo. Kinsa man ini? Nato, kita. Inalamak to kita mga igsoon. Nga atong panabang nagikan na gyud sa Ginoo, wala nagilain. Wala na ginag pangalan, kundi sa atong Panginoong Jesucristo. Ningon siya dire, dili niya itugot na ikaw madakinas, dili matulog ang imong tigpanalipod. Hallelujah! Purihin ang Diyos. Saksi, o mine, gimantala sa kasulatan, ang atong Diyos, dili matulog. Muna'y baliktad ang kanta sa kalibutan na nag-question sa atong Ginoo nga niingon, natutulog ba ang Diyos? Wala matulog ang Diyos. Siguro baka kita natulog. Wala ta mo response. Wala ta mo tawagan niya. Di na to ibaliktad kay ang Ginoo, kanunay ka ng gising, kanunay ka ng nagmata. Aron pagabantayan ang iyang mga anak o iyang mga kamyo, iyang mga binuhat para unta sa iyang gingharian. Mabitaw dili kita atong hangyoon na atong buhay nga Diyos o kita mismo musambitar kadili wala matahim ang robot sa Ginoo. Naamatay, gitagaan magtagkaalam, kahibalo. Aron atong bana-banaon, unsay angay atong pagabuhaton karon. Kung kining mga buhat ba, kay mutan ba si Ginoo? O dili? Kaya kung magbuhat, dili kay mutan sa Ginoo, mga igsoon, tinuod yun na. Mapahamak kita mga igsoon. Pero kung mabuhat kita, sa kabubuton sa Ginoo, atong itipigan ang iyang mga pulong o mga sugo, o atong ikinabuhi kini, pinaagi sa buhat, o pagsulti, mga igsoon, panalipdan ka sa Ginoo. Di man siya natulog. Dili tinuod ang kanta sa kalibutan, na nagpangutana, natutulog ba ang Diyos? Wala gyud matulog ang Diyos. Igsoon ko. Kay buhi siya 24 hours siya nagabantay ka na to. Wa siya matulog. Basaha ang pulong sa Ginoo nga nasulat sa Salmo 121 verse 1 to 8. Basahin ang mga iso.
aron maghigmata ka, kay basin ikaw ay natulog. Mga igsoon ko. Ningon pa diri, no? Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. Ningon no sa tire, ampingan niya ang imong kinabuhi. Ana mga igsoon, ato na, kuptan, ato na, tuuhan, nga walay pagduha-duha. Magtuo sa kita uban sa buhat. O pag ila, nasiyara yun ang Diyos sa atong mga kinabuhi. Wala na yun laing Diyos. Wala na laing simbahon. Wala na laing alagaron. Abi ninyo mga igsoon, isa sa mga malayo ta sa atong kinabuhi sa atong Ginoo, madistance ta sa atong Ginoo. Kay usay mga igsoon, bisan ang atong kinabuhi, mahimong Diyos. Wala na tayo oras sa iya. Wala na tayo oras. Unaon-naon ang kamayos sa Ginoo sa atong nga kinabuhi. Ang atong kanunay gitaga ang pagtagad ang atong kaugalingon. Nga kaning atong kaugalingon unta mga igsoon, gihatag ra man kini gikan sa Ginoo. Wala doy atoa. O gano'n na binato? Ibutang sa itong honor kasing-kasing, nga kung unsa man ang naa ka nato karon, ikan ka ni sa Dios. Mga mo ilagitan niya. Dili nato siya ibaylo sa mga butang. Nang kaning mga butang nga ato nakita, ikan ka makusab ka niya. Amen? Imagine na ragon mga igsoon, kisa may nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kisa may nagbuhat sa kadagatan. Kisa may nagabuhat sa kabundukan. Di ba ang Diyos? Walay ato mga igsoon. Mga dili ka, magpataas sa atong kaugalingon. Hinuno ang mga igsoon, atong ipataas ang atong buhi nga Diyos sa atong kinabuhi. Sundo na to siya, magpaubos kita sa iyong atubangan. Sa kaluwasan, kang Kristo lang makakalaga. Sa tanan natong pagabuhaton mga igsoon, isintro ginato ang atong buhay nga Diyos. Kaya sigurado kita, dali kita, mapakyas. Pero kung isintro nato ang atong kaugalingon, mapakyas ta. Gusto nga sa Ginoo mga igsoon, sa matag buhat nato, kauban siya, o siya yun, ang mag-una, kung maulhi. Meaning to say, kung wala siya, huwag tayo mahimo. So, osbon ka mga igsoon, gusto na yun ninyong basahon ang atong text karon na sa Salmo 121, verse 1 to 4. Nani, nagsugid yun mga igsoon nga ang Ginoo mao'y tinuod naton tigpanalipod sa atong tibok kanabuhi. Ningon dire, ang Ginoo magbantay kanimo bisan asa ka. O bisan unsay imong buhaton, gikan karon og hangtod sa kahangturan. Tinuod Ginoo mga igsoon. Ato ra mabalikan ang creation of God. Siya ang pundasyon nga nung naa tayo ni kalibutan na. Siya ang nagmugna nini nga atong yuta nga gitumban. O siya nagmugna nini nga langit. O siya naghatag og mga bituon adlaw ug bulan. Siya kini nakabuhat niya na. Kung basahon nato ang pulong sa Ginoo nga diha sa Genesis unang book. Kini sa banal na kasulatan ang Biblia. Maayong buntag diha. Kuya Salditano, maayong pagtumbaya diha.
Paabot ba diha ang akong Shine FM 95.3? O naausap ta sa Live FB, page LC Candelario Idanio, Pastor Sabri Candelario. May buntag diha, Kuya Sal Ditano, may buntag sa tanang pamilitano, kay Noy Litoy ng Ilnas, kay Day Marian, o kay Day Chanel, o sa buong pamilya, kay John, o kay Day Maria, o sa tibong pamilya ni Manoy Litoy. I'm so grateful since birth sa akong sikat sa akong pagdako ni ining lugar. Tungod ang inyong pamilya, nakita gid ako na kamo ang pangalawa kong amahan. Wala ang akong mga ginikanan, anak ako mo. Salamat sa inyong pamilya, Pamilitano. Ang Ginoo magapanalangin sa tibok ninyong pamilya. Pamilitano. Lipay. Marilito Itano ng Ilnas. Ng Ilnas, I'm so grateful. And thanks to our God na usa ko nga nakasaksi o nakaambit sa inyong kaayo sikat pa kani atong gagagmay pa kami. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Pangusta ko diha, Kuya Sal, sa Ada Maria, sa imong mga anak. Diha sa Sikor, o mga kaubanan ni mo diha sa trabaho, ang Ginoo magapanalangin, magkauban kaninyo. Naay minsahe ang ato nga igsoon from Baljuk, Cavite. Nag-ingon dire. Mayong buntag sa inyong tanan diha day. Na siya'y bersikulo nga giyata sa Matthew 6:33. Tama ka diha day. Amen. Tinuoy na. Igsoon ko. Matthew 6:33 nagaingon. Seek first the kingdom of God and all His righteousness, and all these things shall be added unto you. Una-una to pagpangita ang ginharian o pagkinabuhi nga oyon kaniya sa kasuguan sa atong buhay nga Dios magkinabuhi taniina o ang tanang mga butang iya yung igadugang ita na to dili taniya kulangan mga ikson ko. Kopte lagi ang imong pagtuo. Walay pagduha-duha. 100% ka na mga igsoon. Kay ang Diyos 100% nga naghigugma ka na to. Sa akong pagsimba, mo o Diyos ko. Kung akong hinumduman, ang mga Ang atong oras mga igsoon ko, dili ko 5:33 na ng umaga. So, hinay-hinay ako, nga manamilit, hindi nga kahanginan. Tungod kay, ibali na pupugutong sa akong physical nga bali. Salamat sa tulong sa Ginoo nga ato kini na nabas sa ato kining nadungo nini nga dapit sa kabuntagon. Ang Ginoo magapanalangin siya mga pulong o mao kini atong supanan ug iwag samtang kita makapadayon sa matag oras dili nga adlaw mga igso. Ganun ay yun atong paghinumduman nga ang Ginoo ra gyud atong tigpanalikod ug wala na ilahin pa. Di na ta mukawag ug lain pang mga pangalan kundi sa pangalan ng atong Ginoong Hesukristo, sa pangalan ni Jesus Christ. Kung naginhawa ko ang hangin, nagikan kanimo, muundang ba ako sa akong pagtuo? Kung nasayod kong ako, di ba kamasyan mo? Aging pagtapos mga igsoon, ay taas-taas na ang atong panag-uban. Pero padayon na gyapon nga madungog ninyo ang mga awit makalangit sa atong FM Radio 95.3. Padayon ka mo nga maminaw sa tanan
kalibutan. Kung maminaw tag-awit, makalangit mga igsoon, Sa pag-alagay na ang kalinaw, na ang kalipay. Aron akong matuwa Piliw na to, ang awit makalangit. Kay mo ato mataglangit. Buhion ang pulong mo Pulong Ating pagtapos, mga igsoon, nga ako mag-aampo kita. Magapadayon Amahan na mo, magamanan, yan na sa trono, sa kalangitan. akong Amahan, dagang kayong salamat sa iyong mga kaalo, sa mga kinabuhi. Dagang kayong salamat sa iyong mga kulong, nga kanunay, nagamando sa among kinabuhi. Nagaparimay, salamat sa kanal na Espiritu, nga mo'y magmando sa mataglihok na mo nining kalibutan. Dagang salamat sa imong walang katapusang pagigugma ka namo o pag-atiman. Sa iyo lamang ang kadakilaan, sa iyo lamang ang kapurihan, sa iyo lamang ang tanan o among Diyos. Dagang salamat o kung may mga nagabati man sa ilang mga physical nga body, mayroon man silang naramdaman nga bisag unsang sakit nga matang, nagyampak sa kaaway. Ako kaning ampog ang iyo diya kanimo sa pangalan ng Jesucristo. Ang tanan nga naay gipamati, mamaayo pinaagi sa gahom sa atong buhi nga Dios. Sa pangalan ni Jesucristo. Ang iyang sakripisyo sa cross, sa Kalbaryo, sapat na upang mangaayo ang tanan. Salamat sa imo pagtubag, among Diyos. Salamat, salamat o salamat, salamat kayo. Salamat, O God, bisan sa among mga mahal sa kinabuhi, matuas sa mga lagyong lugar. Tuwa man sa lagkainaing nasod, nanimpalan, magiging OFW. Ikaw magawan kanila. Bisan sa ilang mga pamilya nga naandini sa Pilipinas. Kanunay, magatisod silang unang kasing-kasing ang tinuod nga gugma. O ikaw magapuban, magapanalangin kanila, Ama. Ako sa pinalagpag-ampo, ang among pastor, na si Pastora Himidin Akab Uban, ang iyang mga kauban diha sa Saudi Arabia. Kung na ikaw mag-uban kaniya, hangtod sa iyang pagbalik din sa Pilipinas. Salamat, Amahan, dahil ako nagtuo na ikaw naminaw sa among mga pag-ampo o pagtuaw. Kanimo ang tanan, kay mayaan, ang kadungganan, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. In Jesus' almighty name. Amen of Amen. Sa ngalan sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, sa atong nakakaroon sa Sardinia, Malabuyog, o mayroon po kita nga station ya nga Shine FM 101.3 nga nagtingog sa tibuok Cebu sa Sardinia. Nga madungog nato ang programa nga Pulong Mo Kinabuhi Ko. Follow page sa Pulong Mo Kinabuhi Ko sa YouTube o sa FB. Na madungog nato ang mga mensahe sa pulong sa Ginoo nagikotlo gayod sa banal na kasulatan. Sa ngalan sa atong pastor in charge ni nga station, Balok, Tanay City, Negros Oriental, Pastor Sapri, Romano Candelario, Shine FM 95.3. Maing buntag kaninyong tanan o kanakong tanan.
nga mga naminaw sa pulong sa Ginoo o nagsunod o magkinabuhi ni ine. O ang Ginoo gayon, mga panalangin sa matag usa kanatong tanan. God bless to all of us. Luzon, Visayas at Mindanao. Ako ang inyong ubos nga alagad, Sister Pastora Elsie Candelario Edanio. Nga kanunay nagdalas sa mga pag-ampo, paghangyo sa atong buhay nga Dios nga ubanan kitang tanan tibuok kalibutan. Ang iyang gugma ug ang iyang kalinaw maga tigbabaw sa matang usa sa atong nga kinabuhi. Diya lamang nakasintro sa pangalan ni Hesus Kristo nga atong personal nga manluluwas. Sa iya ang kamayaan, kadungganan sa atong mga kinabuhi. Mayong buntag kanatong tanan. On air lagyod ang atong Shiny Pen, mga awit makalangit. Mo excuse sa ko gamay, mga igsoon. Manamilit usa ko. Aron usab, matagaan ang akong physical na panginahanglan kay medyo nagutom na gyud ko mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Kung nabusog maputa sa pulong sa Ginoo ang atong espirituhanon na kinabuhi. Salamat sa atong buhay nga Dios o sa iyang mga pulong. Pagauban kanatong tanan. Kalinaw, kalibay, kadagaya, magauban kanatong tanan mga igsoon. God bless. Bye-bye. Kapatid, Nathan Candelario, ningon diri. Maayong buntag kanatong tanan, uban ang panalangin sa Ginoo ug ang dugma maghari sa matag usa kanato. Salamat sa pagpaabot sa mensahe, Brother Nathan Candelario. Amen. Ang dugma maghari sa matag usa kanato. O kita magmalipayon, magmalinawon sa tibok adlaw mga igsoon ko. Nausap, pahabol nga mensahe, gini nga live FB. Ningon diri, Sir Dante de la Torre, good morning diha, kapatid.
Good morning diya, sir. Ningon diri. Good morning, pastora. Naapod ko naminaw sa pulong sa Ginoo o sa mga mensahe dalaygon ang buhi nga Dios. God bless watching here and lingatong Paul John Sigon. Okay. Mayong buntag niya, kapatid, Dante, De La Torre, sa libong nimong pamilya. Salamat nga ikaw nagasunod. Ini nga atong station o sa atong live TV sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo magpanalangin sa imong tibok pamilya ug sa imo nga trabaho. Ang Ginoo magawahan kanunay kaninyong tanan. Pabol nga watching from Mama Del Palomar. Mayong butang sa mga pamilya Palomar, pamilya Ilyama. Sa tanong mga pamilya, nga wala po yun ako mahinganli sa sunod na nga mga oras. Pwede good, may paabot ninyo ang mga greetings. No? Mga greetings, ang gusto niyo, ipaabot sa inyo mga mahal sa pinabuhi. Kami aron, pagbasa nini, aron mapaabot sa inyo mga mahal sa pinabuhi. Muli, mo babay na gid ko kay kurang na gutong na yun.